Si Rey Esmas, taga Pardo Cebu, Faith Binyalon, taga lungsod sa Consolacion, ang nataktak sa Sinulog Idol Season 6, 4th Elimination, kagabi. Cebuano songs ang genre kagabi, dinggi kanta ni Rey ang kantang Sa Imong Paglakaw, o ni Faith ang kantang Bisan Pa. Siyam na lang ang nahibilin sa mga contestants, humanatangtang usab sa niaging gabi, si Pipen Abing. Si Mitch Lagunsad ang gihirang Star of the Night kagabi, dinggi kanta niya ang Tingus Kong Gugma. Padayon ang elimination mata gabi hangtod sa Grand Finals Night karong petsa 15. Broadway songs ang katahon sa mga idols unyang gabi alas 8 didto gihapon sa Fuente Osmeña Circle. Ang dili makadto mamahimong mutan-aw online sa cebu.sunstar.com.ph/sinulog. Kini si Darrell Aranciado alang sa Sunstar Pilipinas.